Diyan sa tuong pamalantong mga igsuon, ang maindot nga pulong, nga makahatag ka na itong kahupayan nining panahon, karon mao ning pulong, nga matod pa ni Propeta Isaias, ipainungod nga to sa itong Ginoo. Siya kayod mao'y nag-ayo sa itong mga balatian o mga sakit. Mituo pa kita ni Ana. Kaya dinhi sa ato Ebanghelyo, ingon man sa unang pagmasa, gipakita unsa ang pagtuo sa Dios. Si Abraham, sa iyang pagtuo, gipakita, gipadayag niya, diya siyang pag-abi-abi niya itong dumuduong iyang nakita, ug iyang gidapit ngadto sa iyang balay, ug iyang gisilbihan. Mao ka na nga pagtuo, mapakita diha sa buhat. Ug balos ni Ana, mao dayon ang grasya nga iyang madawat, nga iyang kaliwatan, mulungtad hangtod sa hangtod, bisan sa ilang katigwangona ni Sarah o ni Abraham. Busa bitaw si Sarah katawa sa iyang kaugaling pagkadungog niya, nga mga anak siya, bisan tigulang na kaayo. Pero ang pulong sa tao o anghel, matod pa, walay imposible sa Dios. Walay imposible sa Dios. O kana nga hugot nga pagtuo, gipakita dinhi usab sa atong Ebanghelyo sa duha ka tawo. Ang opisyal nga Romanhon, yang dakong kaluoy ug gugma sa iyang sulugoon, naghangyo sa atong Ginoo. Ug mingon atong Ginoo, muadto ako apan unsa may sulti sa mga opisyal. Ginoo, dili ako takos o angay mo padayon sa akong balay, ipamulong lamang ug mamaayaw ko. Unsa kadako ang maong pagto, ug mismo nga atong Ginoo nalipay sa iyang pagkadungog sa pulong sa maong Romanhon, pagano siya apan may dakong pagtuo, pagsalig sa Dios. Dili ako angay mo padayon sa akong balay, ug mao ka na usab nga pulong atong gitukon kanunay sa pagdawat nining Eucharistia. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo pamulong lamang ug mamaayaw ko. Siya gayud ang mag-ayo sa balatian ug sakit. Ug mao sa gyapon sa babaeng gitalinugan nga matod pa sa iyang pulong, kay nag-antos siya sa maong sakit nga matod pa pipila na ka tuig, wala gayud maayaw. ug matod pa sa babaeng gitalinugan nga iyang mapakita diha sa kinabuhi sa atong Ginoo ang mao nga kahimtang niya ug mausab diha sa ugangang babae ni Pedro nga gilandan gihikap sa atong Ginoo ug siya nahuwasan naayo sa iyang balatian ug dayon misilbi siya. Unsa nga gasa grasya nga atong madawat mga igsuon, kita instrumento sa Dios sa pagbalik diha sa atong pag-alagan ngadto sa Dios pinaagi usab sa pagpaambit sa unsa man nga gasa grasya ngadto sa atong isikataw. So diha makita nato ang paggiunsan nato pagdawat si Kristo diha sa atong kinabuhi. Daghan ang mga hitabo sa kinabuhi sa tao nga usahay wala nila masabtig unsay kahulugan ug unsa ang mensahe. Kining tanan gikan sa Dios. Kining tanan gikan sa Ginoo. Busa sa pulong pa ni Propeta Isaias, siya kayo ang nag-ayo sa atong balatian og sakit. Kana tungod sa atong hukot kapag pagsalig, paglaom nga ato kanunay nga ipakita gipadayag diha sa atong kinabuhi. Nining santos kami sa mga igsoon, baliko na sab nato ang pulong sa maong pulong nga gilitok sa Romanhon nga opisyal. Ginoo, dili ako angay o takos mukalawat, mudawat kanimo
pamulong lamang ug mamaayo ako. Hinaot paund. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon ng Diyos, may among natong langitong hinabang o panalipon. Sa tumang pagpabusang pito nato, siya sa puno sa pagsalig, ngayang tungkon ang atong pangamuyo, o busamusangpit kita kaniya sa pagingon, Ginoo, kaluy kami.